Tulo ka mga estudyante sa criminology ang naigo sa kilat sa may Sunken Garden Capitol sa Barangay Asuncion sa Maasin City sa Southern Leyte. Nahitabo ang insidente pasado alas 6 sa gabi niadtong Lunes, sulod mismo sa usa ka tunghaan. Ang tulo ka mga biktima giila nga sila si Jundel Ragas Suganob, 19 anyos, taga Barangay Baugo, Maasin City, Alexis Baron de Vera, 20 anyos, taga Barangay Basak, San Juan, Southern Leyte, ug si Cesar Ray Cruzada Batas, 21 anyos, taga Macrohon, Southern Leyte. Daling gidala sa Southern Leyte Provincial Hospital ang tulo. Luwas na sila si De Vera ug Batas, apan si Suganob gibalhin sa Eastern Visayas Regional Medical Center. Apan nakabsan gyud sa iyang kinabuhi. Nasayran nga ang tulo mitambong sa annual criminology activity sa Capitol Grounds, dihang mikalit ug uwan, mihangin ug dayon pagpangilat. Sa mensahe nga gipadala sa eskwelahan, gipadayag nilang ilang kahinugon sa pagkamatay ni Suganob. Nakahatag na sa hinabang ang eskwelahan sa biktima. Samtang atol sa maong insidente, mi-issue ang Pag-asa Visayas og Thunderstorm Advisory number 14 pasado alas 4:30 niadtong September 25.